Malipayon ako nga nakita kamo, panalanginan kamo sa Dios. Karon, tun-an nato ang Biblia uban sa sermon nga nag-uluhang ang sala sa pagtrato sa pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Ang mga tao sa kalibutan giisip ang pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Wala sila maghunauna nga ang Biblia matuman. Tungod niini, wala sila nagkinabuhi sumala sa mga pagtulunan sa Dios. Karon, atong tan-awon ang istorya ni Lot sa mga panahon sa Sodoma o Gomora. Pinaagi sa pagbuhat niini, tun-an nato ang kaalam kung unsaon pagahin og panahon sa pagtuo sa niining katapusang mga adlaw. Atong tan-awon ang libro sa Genesis chapter 19 verse 12. Sa Genesis chapter 19 verse 12 kini sulat. Si Lot gipangutana sa duha ka tawo, aduna ka bay kauban dinhi? Dada ang imong mga anak ug ang tanan mong mga sakop niining syudad ug pamiya kamo dinhi kay laglagon namo kining dapita. Gidungog sa Ginoo ang makalilisang mga mulo batok sa katawhan ni ining sudara o gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. Unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak o giingnan sila. Biya kamo dayon ni ining dapita kay laglagon kini sa Ginoo. Apan, unsa ilang reaksyon? Nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. Ilang gidawat ang pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Ipadayon nato sa verse 15 aron makita ang resulta. Sa pagkakaadlawon, giapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Mingon sila, pagdali, dada ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad. Apan, naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila dito sa gawas sa syudad, mingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mga matay. Apan si Lot mitubag, kun mahimo dili kami moadto didto. Gila ko nga dako ka gikatabang kanako. Salamat kay sa pagluwas mo kanako. Apan layo kaayo ang kabungturan ug giapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa, paadto ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo. Dili ko iapil paglaglag ka ng lungsura. Hala, dagan na. Wala ako'y mahimo sa dili ka pa moabot didto. Kadtong lungsura gitawag og Suwar kay giingon man ni Lot nga gamay ra kini. Sa panahon sa Sodoma o Gomora, ang mga tao dautan kaayo mao nga gilaglag sa Dios ang Sodoma o Gomora. Sa kini nga senaryo, ang mga anghel nagatod sa mga pulong sa Dios ngadto kang Lot. Si Lot namati o gipaabot niya ang mga pulong sa pamanhunon sa iyang mga anak o sa iyang mga anak nga babayi. Apan, tungod kay ang pamanhunon sa iyang mga anak kay wala pa makasinati o kalaglagan kaniadto, ilang giisip ang iyang mga pulong nga usa ka binuang. Niadtong panahon na, ang mga pulong ni Lot dili lamang pulong ni bisan kinsang tawo. Bisan pag iyang gihatod ang mga pulong sa Dios, giisip sa mga pamanhunon sa iyang mga anak nga usa ka binuang. Unsa ang resulta? Sa dihang ang kalaglagan midangat sa Sodoma o Gomora, walay usa nga naluwas, nangalaglag silang tanan. Nan, unsay gitudlo kanato niining leksyon karon? Daghang tawo sa kalibutan nga giisip ang pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Kung ang Dios magingon, buhaton ko kini sa niining paagiha, sigurado nga iya kining himuon. Apan ang mga tawo nagunaw na nga kini dili gayud mahitabo.
Mga igsuon, sa pagkakaron, adunay gubat tali sa Ukraine ug Russia, ug nagpadayon ang mga gubat sibil sa mga baryo sa tibuok kalibutan. Si Jesus mingon, makabati ka mog mga gubat sa duol ninyo ug sa mga balita may tungod sa mga gubat sa alayo. Kini ang mga ilanan sa katapusan sa kalibutan. Uban niini nga mga pulong, si Hesukristo mitudlo siyang mga anak niadtong miani siya dinhi sa kalibutan, 2000 ka tuig na ang milabay. Sa libro ni Luke chapter 21, si Jesus mingon, kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay, managan dayon. Kinahanglang walay usa nga moadto sa ilang balay aron magkuha og dugang nga mga sinina. Sa paghinumdum sa mga pulong nga gipropesiya ni Jesus, daghang tawo ang midagan ngadto sa syudad sa Pela, nga layo sa Jerusalem, sa dihang gipalibutan sa Romanong kasundaluhan ang Jerusalem. Apan, ang nahabilin nga mga tawo, nagpabilin didto. Sa una, ang Jerusalem gipalibutan sa Romanong kasundaluhan nga gipanguluhan ni General Vespasian. Apan, tungod sa kamatayon ni Emperador Nero, iyang gipaatras ang ilang kasundaluhan. Ang Romanong kasundaluhan miatras aron sa paghunong sa Romanong gubat sibil. Apan ang mga Israelita nasayop sa pagsabot sa rason. Ang mga Israelita nagunaw na nga ang Romanong kasundaluhan nahadlok sa Israel. Sa pagkatinuod, ang Dios mihatag sa iyang minahal nga mga anak, ang mga Israelita, og panahon nga mohawa. Human niini, ang Jerusalem giatake sa ikaduhang higayon sa anak ni Vespasian, si General Tito. Sa AD 70, ang Jerusalem gipalibutan sa Romanong kasundaluhan. Sa katapusan, 1.1 milyon katawo ang nangamatay ug 97,000 katawo ang nabihag. Sanglit gipalibutan sa mga kasundaluhan ang syudad, ang mga Israelita dili makadawat og bisan unsang supply. Sa maong resulta, ilang gikaon ang mga anak niini nga panimalay sa usa ka adlaw ug ang mga anak sa maong panimalay sa sunod nga adlaw. Nakaagi sila sa maong makalilisang nga sitwasyon. Sa dihang nahuman ang kagubot sa unang pag-atake, kadtong wala gitrato ang pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang apan giseryoso pag-ayo kini midagan ngadto sa syudad sa Pela. Ang Dios nagahatag og panahon alang kanila nga mohawa aron sila dili makaatubang sa maong makaluluoy nga sitwasyon. Apan, adunay mga nag-isip sa mga pulong ni Jesus nga usa ka binuang ug mingon, ang Romanhong kasundaluhan mihawa tungod kay sila nahadlok kanato. Dili ba gamhanan kita? Sa pagtan-aw sa ilang kaugalingong panghuna-una, ug sa kalaglagan sa gingharian sa Israel niadtong AD 70, atong masabtan nga kadtong nag-antos, kadtong nalaglag, kadtong nangamatay nga walay paglaom dinhi sa kalibutan, mao kadtong nagtrato sa pulong sa Dios nga usa ka binuang. Ang tanang kasaysayan ug ang mga record sa Biblia nagpamatuod nga kini mao ang mga resulta niadtong wala magseryoso sa mga pulong sa Dios, ni makasabot niini sa husto. Adunay mga propesiya may tungod sa katapusang paghukom sa kalayo nga nagpabilin sa atong atubangan. Atong tan-awon sa libro sa 2 Peter chapter 3. Sa 2 Peter chapter 3 verse 3 kini nag-ingon, una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw, may mga tawo nga manungha kansa mga kinabuhi, gigaman sa ilang kailibgon, magbugal-bugal sila kaninyo. Ang pagbibi nagpasabot nga pagbugal-bugal o gikataoan, dili ba? Sa katapusang mga adlaw, manungha ang kadtong mga magbibi ug magbugal-bugal kansang mga kinabuhi gigaman sa ilang kailibgon. Verse 4.
Sa pag-ingon, dili ba misaad man siya nga mobalik? Asa na ang gisaad sa Dios nga mobalik dinhi sa kalibutan? Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad sa pagbuhat ini. Gituyo nila, unsay lang gibuhat? Ang dili pagtagad ni ining maong kamaturan nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Kini na isulat, gituyo nila ang dili pagtagad. Mao kini ang kinaiya ni atong nagatrato sa mga pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Atong tan-awon sa makadiyot ang verse 2. Chapter 3, verse 2. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Ginoo ug manluluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Gusto ni Apostol Pedro nga atong hinumduman ang mga gisulti kaniadto sa mga propeta ug ang sugo nga gihatag ni Jesu-Kristo alang sa katawan sa Dios pinaagi sa mga apostoles. Ipadayon nato ang verse 3. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tawo nga manungha kan sa mga kinabuhi gigaman sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo kining tanan mga propesiya. Verse 4. Sa pag-ingon, dili ba misaad man siya nga mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Gituyo nila ang dili pagtagad ni ining maong kamaturan nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig ug pinaagi usab sa tubig sa lunop ang unang kalibutan gilaglag apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon kitagana aron naglagon pinaagi sa kalayo. Daghang mga tawo ang nagtrato niini nga pulong nga usa ka binuang. Apan kini mao lamang ang ilang kaugalingong opinyon. Ang Dios nagpropesiya na bahin sa umaabot sa kalibutan. Iyang gilain kadtong nagtrato sa propesiya ingon nga usa ka binuang gikan ni adtong nagseryoso niini. Dili gayud nato kalimtan nga ang mga pulong sa Dios kanunay nga natuman sumala sa mga propesiya. Ipadayon nato ang verse 7. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron naglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga daotan hukman ug laglagon. Ipahunong sa Dios kining tanang butanga hangtod sa adlaw nga ang mga daotan hukman ug laglagon. Padayon nato ang verse 8. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi nga ang tanan maginulsol ug mabiya sa ilang mga sala. Ngano ang Dios nadugay sa iyang pag-abot? Bisan kung nahumana sa Dios ang tanan niyang mga pagpangandam, ang Dios nagulat kanato kay gusto niya nga ang tanan niyang mga anak maluwas aron walay usa nga malaglag. Tungod kay ang iyang minahal nga mga anak wala kayo nakasabot kung unsa ang paginulsol, unsa ang paglaom sa langit, ug unsa ang pagkasinsero ug kamaturan sa pulong sa Dios, ang Dios nagulat kanila hangtod nga ilang maamguhan kining tanan. Kung ang Dios moanhi dayon, kini maayo alang sa mga andam na. Apan dili ba adunay ubang mga karnero nga wala pa sa kamatuoran? Hangtod nga ang mga karnero mobalik sa Sion ug matawo pag-usab uban sa hingpit nga mga pagtulon-an sa Dios, ang Dios nagulat kanila. Gipugnan sa Dios kining tanan nga mga butang hangtod silang tanan maghinulsol. Atong tan-awon ang verse 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton?
Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaog ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Kini nahisulat nga ang adlaw moabot gayod. Kadtong nagtrato niini nga pulong nga seryoso, naghimo sa pagpangandam. Samtang kadtong nagtrato niini nga pulong ingon nga usa ka binuang, wala gayoy pagpangandam. Sa sambingay may tungod sa 10 ka dalaga, 5 ka dalaga ang nagandam og lana ug ang 5 ka dalaga wala. Nagulat silang tanan sa pagsugat sa pamanhunon. Apan, 5 ra kanila ang andam ug ang laing 5 wala pa. Sa imong hunahuna, nganong wala sila nangandam? Kung atong hunaw-naon ang titulo sa sermon karon, kini tungod kay giisip nila nga ang mga pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Kadtong naghatag og bili sa pulong sa Dios, kanunay nga nangandam uban ang pagtuo. Nakaamgo nga ang matag adlaw panahon sa pagpangandam. Sa laing bahin, kadtong wala naghatag og bili sa pulong sa Dios, dili muuswag hangtod nga ilang makita ang katumanan sa ilang kaugalingong mga mata. Dili ba moingon ang Dios, wala gayud ako makaila kaninyo, isirado ang pultahan ug papahawaon sila? Tungod kay ang maong higayon siguradong mahitabo, si Kristo migamit sa sambingay sa paghatag ug pagsabot sa iyang mga anak. Busa, sama kini sa mga pulong sa 2 Peter chapter 3. Ang mga langit musilaog ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan, nagunsa kita, nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga maong bagong kalangitan ug ang bagong yuta din maghari ang katarong. Verse 14. Busa, mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pagkigdait kaniya. Kadtong nagahatag og bili sa mga pulong sa Dios kay maningkamot. Kadtong nagahatag og bili sa pulong sa Dios kanunay nga mangandam. Si Jesus miingon, kung makita ninyo ang Jerusalem palibutan sa kasundaluhan, kadtong anaa pa sa balay kinahanglan managan dayon ngadto sa kabungturan. Sa dihang naitabo ang eksaktong sitwasyon, kadtong nakahinumdom sa mga pulong ni Jesus nanagan ngadto sa laing syudad. Apan, kadtong wala motuo sa iyang mga pulong, wala makaamgo bisan kun kini natuman sa ilang atubangan. Ang mga butang nga nahitabo dinhi sa kalibutan naisulat na sa 2 Peter chapter 3. Ang mga langit musilaob ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Anaa kita sa sitwasyon diin kinahanglang maningkamot kita pag-ayo nga mahimong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya nga naisulat sa verse 14. Atong nablihan ang libro ni Malakay ug pamatud-an nga kining tanan nga mga pulong dili bakak kundi tinuod nga mga propesiya sa Dios. Atong ablihan ang Malakay chapter 4. Sa Malakay chapter 4 verse 1 kini naisulat. Nagingon ang Ginoo nga labing gamahanan, moabot ang adlaw nga ang tanang mapahitas-on ug daotan sunugon sama sa dagami. Niadtuon niyang adlaw mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong pagkamatarong musubang sama sa adlaw. Kadtong nagsunod sa Dios, nagpasabot sa kadtong nahadlok sa ngalan sa Dios ug nagtuman ug nagpasidungog sa pulong sa Dios. Alang kanila, ang pagkamatarong musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga manglukso sama sa mga nating baka nga gipagawa sa turil. Mabuntog ninyo ang mga daotan ug mahisama sila sa abog nga tumban ninyo sa adlaw nga buhaton ko kini. Kini naisulat, moabot ang adlaw. Busa, moabot kayod kanang adlaw, dili ba? Wala kini nagpasabot nga ang adlaw mahimong moabot o dili moabot. Dayon, tungod kay moabot kayod kanang adlaw, unsay angay natong buhaton samtang nagahulat ni anang adlaw?
Unsa ang naisulat sa 2 Peter chapter 3? Kini naisulat, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios. Sanglit wala nato isipa ang mga pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang. Angay natong ikulit kining tanang pulong sa Dios atong kasing-kasing ug paningkamutan gayud nga ma-practice kini, dili ba? Bisan pa, kung ipakita nato kini sa mga tao, ginaisip nila kini nga usa ka binuang. Wala gayud sila magunaw na nga kini matuman. Kini mahimong usa ka kamatuoran. Kung mituo pa sila sa Biblia, unsay ilang mahimo? Muadto unta sila sa Sion ug mangandam. Dili ba sulubon nila pag-usab ang pulong sa Dios ug mutuman sa kabubuton sa Dios samtang nagkinabuhi nga balaan og Dios nun? Dili ba sila maningkamot pag-ayo nga mahimong putli ug dili masaway ug may pakigdait atubangan ni Kristo? Apan, sama sa mga pamanhunon sa mga anak ni Lot nga giisip ang pulong sa Dios ingon nga usa ka binuang, ang katawhan karon wala magtagad sa pulong sa Dios bisan pag kini gisangyaw kanila pinaagi sa mga propeta sa Dios. Hinuon sila mangutana, nganong gisulti nimo ang negatibong mga butang nga makapasubo kanamo? Mga igsuon, ang mga pulong sa Dios gihatag aron sa pagluwas sa katawhan. Walay negatibo nga mga pulong. Apan, ang mga tao sa kalibutan nag-isip niini nga usa ka binuang ug wala giseryoso ang propesiya. Busa, dili ba angay natong ihalad ang atong kasing-kasing sa pagluwas sa kalibutan? Gipaybalo sa Dios kanato nga sa nangagi, iyang gihukman ang kalibutan pinaagi sa tubig, ug sa karon siya magahukom pinaagi sa kalayo. Atong tan-awon ang Genesis chapter 6 verse 5. Nganong hukman sa Dios ang kalibutan? Ang Dios makagiya sa kalibutan ngadto sa kalinaw. Apan niabot na kini sa sitwasyon diin gikinahanglan ang paghukom tungod kay ang kalibutan dautan na kaayo. Ang Dios mapailubon kaayo, mao nga gitawag kini nga katapusang paghukom. Atong tan-awon ang chapter 6 verse 5. Unya nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan, ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-una. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug ang mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Adunay naisulat sa Biblia nga gilunop sa Dios ang kalibutan sa panahon ni Noe. Tungod kay hilabihan kadautan sa mga tao, ang Dios wala na motugot sa ilang pagkadautan. Apan gihukman sila sama-sama kita pinaagi sa Genesis chapter 6. Atong tan-awon ang Genesis chapter 19 verse 1. Sa chapter 19 verse 1, kini naisulat. Sa pag-abot sa duha ka anghel dito sa Sodoma ni anang pagkagabii, naglingkod si Lot dito sa gangaan sa syudad. Sa pagkakita gayud niya sa duha ka tawo, mitindog siya ug misugat kanila. Mihapa siya sa ilang atubangan ug miingon, "Aniya ako aron pag-alagad kaninyo, kun mahimo hapit kamo sa akong balay, makapanghimasa kamo didto ug adto matulog. Ugma sa buntag makapadayon ra kamo sa inyong panaw." Apan mitubag sila, dagang salamat na lang, anira kami matulog dinhi. Apan mipadayon gayud si Lot sa pagdapit kanila ug sa katapusan miuban sila kaniya ngadto sa iyang balay. Nagpaluto si Lot og pan nga walay patubo ug naghikay maayong pagkaon alang kanila ug nangaon sila.
Sa wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma, batanon og tigulang. Kitawag nila si Lot og gipangutana, hain ba ang mga lalaki nga anaa matulog sa imong balay? Dada sila sa gawas aron makigilawas kami kanila. Si Lot migula og gisirahan niya ang pultahan. Mingon siya kanila, mga higala, ayaw intaw ninyo himua ang maong mangilad nga buhat. Kung gusto kamo, aduna ako'y duha ka anak nga dalaga. Dadon ko sila nga na kaninyo ug kamunay mahibalo kanila, apan ayaw intaw ninyo hilabti kining mga tawhana, kay mga bisita ko sila, ug kinahanglan nga panalipdan ko sila. Apan mingon sila, ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton. Dili ka baya taga dinhi, kinsa ka ba nga magbuot kung unsay among himuon? Ayaw kamig babagi aron dili ka maiagom sa labi pang mangilad nga kadaot. Unya gitulod nila si Lot ug misaka sila aron gub-on ang pultahan. Apan gibira si Lot sa duha ka tawo nga didto sa sulod ug gisirahan nila ang pultahan. Unya gibutaan nila ang tanang tawo didto sa gawas aron dili na sila makatultol sa pultahan. Sa panahon sa Sodoma ug Gomora, hilabihan kadaotan ug mangilad ang moral nga panlantaw sa mga tawo sama sa panahon nga gihukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa tubig. Dili ba kini ang hinungdan nga gihukman sa Dios ang Sodoma ug Gomora pinaagi sa kalayo? Ingon usab niini sa tibuok kalibutan. Karon, ang tanang matang sa daotang mga butang mikaylap sa tibuok kalibutan pinaagi sa internet. Bisan kinsa dali nga maka-access sa kadtong mga butanga. Tungod kay mao kini ang sitwasyon, ang Dios dili na makatugod sa pagkadaotan sa mga tawo karon. Mao nga, hukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa kalayo. Dili nato kini tratuhon nga usa ka binuang. Ang tanan nga mga pulong sa Dios, mga pasidaan ug mga propesiya nga siguradong matuman. Busa, dili nato kini tratuhon nga usa ka binuang ug magkinabuhi nga walay pagtagad. Atong ablihan ang Zephaniah chapter 1 verse 2. Sa chapter 1 verse 2 kini nagingon, Mingon ang Ginoo, wag tangon ko ang tanang butang sa kalibutan. Wag tangon ko ang tawo ug mga mananap. Ingon man ang mga langgam ug ang mga isda. Laglagon ko ang mga daotan, puuhon ko ang tanang tawo. Nagingon ang Ginoo. Sa panahon sa lunop ni Noe, wala nalaglag ang mga isda. Kinitungod kay ang kalibutan gihukman pinaagi sa tubig. Apan, sa katapusang mga adlaw, unsay may tabo sa isda? Bisan ang mga isda mga wagtang. Atong tan-aw ng verse 7. Paghilom kamo atubangan sa Ginoong Dios, kay duol na ang adlaw nga siya maghukom. Ang Ginoo nag-andam og halad nga sunugon, o giputli na niya ang iyang mga dinapit. Upadayon kita sa verse 14. Duol na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo maghukom ug pait kining palandungon, muhilak unya bisan ang taong isog, kay ang maong adlaw, adlaw man sa kasuko, adlaw sa kaguol ug kapait, adlaw sa kadaot ug kalaglagan, adlaw sa kangitngit ug kadulom, adlaw sa panganod ug sa dag-om, adlaw sa pagpatingog sa trompeta ug sa awhag sa pagpakigubat batok sa kinutaang mga syudad ug sa habog nga mga bantayanan sa paril. Miingon ang Ginoo, kastigoon ko ang mga tawo ug manglakaw niya sila sama sa buta, kay nakasala man sila kanako. Pabuhagayon ko ang ilang dugo sama sa tubig ug ang ilang unod mga dunot ug mga baho. Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang ilang salapi ug bulawan. Ang tibuok kalibutan lamyon sa kalayo sa iyang kasuko ug sa kalit puuhon niya ang tanang tawo nga nagpuyo dinhi sa yuta. Kining tanan nga mga panghitabo tungod sa sala ug sa pagkadaotan sa kalibutan sama sa mga adlaw ni Lot ug Noe. Kita nagkinabuhi karon sa ingon ni ana nga panahon. Kinahanglan nga kanunay natong naon kung angay ba natong tratuhon ang pulong sa Dios nga usa ka binuang o kung seryosong gihatagan og bili ang mga pulong sa Dios. Kini na isulat.
Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios. Paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios. Atong ikulit kini nga mga pulong sa atong mga kasing-kasing. Sa pagbuhat niini, angay natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsaon nato pag kinabuhi nga balaan og Dios nun nga makapahimuot sa Dios ug planuhon sa husto nga paagi ang nahabilin sa atong kinabuhi. Himuon nato ang tanang paningkamot sa pagpangita sa tanan natong nawala nga mga kaigsuunan, paggiya sa kalibutan ngadto sa paghinulsol ug paggiya kanila ngadto sa kaluwasan aron atong makumpleto ang ebanghelyo. Dili ba kita mabanhaw ug modan-ag sa kahayag? Dili sama sa pamanhunon sa mga anak ni Lot, dili nato tratuhon ang pulong sa Dios nga usa ka binuang. Sugod karon, atong isul og pag-usab ang pulong sa Dios aron kita maluwas ug makasulod sa mahangturong gingarian sa langit niining propetikal nga yugto nga giandam sa langitnong amahan ug inahan. Ako mohangyo kaninyo sa pagkumpleto sa ebanghelyo pinaagi sa matahom nga panaghiusa sa mga kaigsuunan diha sa kamaturan sa bagong kasabutan sa pagsaylo. Daghang salamat.